O kadtong mga nang himantay na mo no. Abi ninyo og kaming mga tumboy dili na lang gid may kabalo mag-atiman. Oy, koreksyon ninyong tanan ha. Perte namong hawda mo atiman sa mong asawa mo. Bitaw ng kasagaran na mo. Dili gid mi nilibiyaan. Aron lang sa inyong mga kasayuran. Nga nayon lang pag-atiman og asawa. Kanang akong giandam sa iya. So sa kuha pa gyud na hinaguan, gibaktas ko pa na dito sa bangkirohan aron lang in town. Mapalitan ako na siya og durian. Kay dugay ra kay na siya gusto og durian. Tanawan niyo akong asawa. Kung makatamos grabe, kung makatilap grabe. Dili man na mo akong gitudlo sa iya unsaon pagtilap ang durian. Pero natingala ko ang iyang tinilapan, perti namang lahi ah. Nagduda ko ba? Nganong iyon ana naman ni mo tilap niya akong asawa? Dili nang ko ganahan mo kaon kay magtan-aw ko siyang tinilapan. Murag na ako'y nahinumduman ba? Charot, charot, charot. O ganahan asad mo, basta tila na sa nang hisgutan. Kamu no, bastos na kayo mo. Tila sa durian ba? Tila. Nawar ko na akong asawa. Grabe makahamoy-hamoy, makatamos-tamos. Ako, adyo ko nagdakumba nga. Ingon ana na siya og tinamusan anang durian. Siguro sa iya ra nang ka-excited nga mo kaon og durian. Ako ana siyang gituyo nga gipalitan kay balo na baya mo. Ang schedule mo basig madayon na karong gabi na. Ako agi nang dayon no ng schedule bisan pag unsay mahitabo. Tuo mo nang dugo-dugo. Sayon man kay na. Pilahay ra may pagtapal ana og napkin og unsa pay akong itapal ana, di ba? Dali ra kay na mo nang nihangyo na sad ko sa ikaduhang higayon sa kong asawa. Kung maka-score na bagyod ko niya unya. Kay lisod kay ning kanunay ra ta na sa balay, kanunay tabiyaan niya dili ta ka-score, di ba? Kamo daw. Siya na sa trabaho, ako na sa balay. So ako kondisyon jud ko permente. Kay kani mga tumboy mo hangyo biya pod ni, di ba? Nagtuo ba pod mo ka ng mga bayi og dili na mo hangyo. Mohangyo po na ay. Usahay ako po'y mo balibad kay usahay kapoy biya pod ko. Sigihan ako niyang palaba, pamilo ano mga sanina. Dili lalim akong trabaho pod ay. Ha? Kaning naata sa balay dili lalim oy, imuha tanan, imo tanan hugas, limpyo, tanan trapo nya karon dili kanya tagaag premyo. Ayaw na lang tamo na ako nanguhit jud ko. Kuhit-kuhit ko, gikuhit-kuhit na ko siya kay namasin ko nga maka-score jud ko niya. Di ba? So pag humana mo kaon ani ron, ako gining hipuso ning mga kuan, mga kinanan. Dili na ko siya pahipuson kay akong pahipuson basig maluya. Mawad-an niya gana na ko ni skuha karon, di ba? So ako lang yung gihulat nga mahuman siya og kaon. O kanina human na siya kaon. So ang akong gibuhat is gipaspasan ako og hipos ang iyang kinanan. Kaya nakahibalo na baya mo nga na ninghangyo ko saya base na day pagbigyan ko, di ba? Kato akong dugo, ako namang natapalan gani ha. Siya raw gihapon mo agas to. So dili na gito siya mahitabo nga mo agas pa. Amo nang karon, ako ani paspasan ni ako ang paghinlo diri sa lamisa kay kani laging maningkamot ta kay natay gihangyo sa asawa, di ba? Basta natay hangyoon sa tong asawa. Ato ami ginang kuanan, pabiliban. Karon pod siya ganahan ba, di ba? Kanang mga asawa kinahanglan na siya nga magpabilib tadaan. Trapo-trapo dere, hugas-hugas dere, ana lang na siya. Arrange diha, di ba? So karon hapit na ko mahuman, excited na gyud kay ko ay nahuman na gid ay. Niduol ko sa kong asawa kay ako ano po siyang gi-testingan kung musugot ba gyud. Kay ganihan akong hinangyo ba samtang nangaon me. Kay dugay-dugay na gid pug ko murag wala ni naka-score ani bayhanan ni. Kamo daw magtan-aw sa kong asawa bisag nga na ng edad na 52 na pero tanawa. Mura pa gihapon og letson sa baka, letson sa baka. Mali naman ko eh. Mura gihapon og nakapanit og dili na lang ay. Na mamurts pa kayo alam bag ako lang nang tan-aw, di ba? Muhangyo jud ko man parte na kong lipaya kay murag ni sugot na. Karon na ako na siyang gikuan kay giunot-unot na ko siya kinalipay na lagi ko. Ug sa dihang nasuko siya sa kuha. Nasuko. Kay di ay nanapoy na pula sa kong sampot. Parti gini akong sampot eh. Ngano magyud abi man ako wala na to naalan day gihapon. Pagka malasa gini ang gabi na. Excited pa naman unta akong motirada na unsa naman eh. Wala gihapon ta ani si tinta gihapon atong diskarte bisag unsaon natong paningkamot, di ba? Sa ako kalagot diluhod ko kay di gyud siya mosugot. Nangayo jud ko niya kuan nga mosugot siya pero dili gid daw kay ngano.
Nganong gidugo ko nga lalaki man gyud daw ko. So parte niyang laguta sa ako ngano man gyud nga gidugo ka nga lalaki man ka. Sao naman gyud ako ni na problema na gyud ko ngani Ako na balang gani ang simento ni ako unsa balang ni. Nagsakit yun akong dughan. Bisag unsaon ako hangyo dili gyud mo sugot. Halos magward na lang ko. Na problema jud ko ani. Mao nang nilakaw na lang ko kay gibunala naman ko niya unlan. Alam magpapabilin ka basig patyon pa ka. Lakaw